Sa banwa sa maasim kung di nagpuyo ang magtiayong Felisa o Cornelio Carcido. Ang ilang panginabuhi ay mag-uuma lang. Aduna usab sila'y mga binuhing hayop susama sa kalabaw, kabayo, baboy ug uban pa. Sa kakugihan sa magtiayon aduna sila'y 13 kabuk anak. Lalaki ang una nilang anak nga gipanganlan og Dudong ug ang ikaduha ay babayi nagipanganlan og Aurelia nagitawag sa alias Inday. Si Inday usa ka kakugihan ug buotan nga bata. Abril 13 nanganak ang iyang inahan sa ilang kamanghuran na igsuon ug didto nahitabo ang dili angay mahitabo. Sa kamalasan, nagutluan ang iyang inahan sa hinulamang kinabuhi. Sakit ug subo pamalandungon ang maong hitabo. 15 anyos pa lamang si Inday nawada na og inahan ug naapa siya sa 3rd year high school. Tungod sa maong hitabo, niundang si Inday sa pag-eskwela ug siya na ang naningkamot aron mabuhi niya ang iyang mga igsuon. Namaligya siya og mga lagutmon, parihas anang saging, mais para lang adunay kwarta pampalit og gata sa bata. Nanguma si Inday nagdaro gamit ang kalabaw aron adunay katamnan ug mais ug uban pa. Sakit kaayo pamalandungon, naapaman unta ang ilang amahan na mubuhi sa ilaha apan wala kini nagpakabana. Imbis sila ang angay unahon, ibang tao pa man noon ang giuna. Nawad-an og paglaom si Inday, padayon siya paningkamot sa bukid aron naa sila'y makaon. Nilabay ang mga katuigan na nagko na ang iyang mga igsuon ug didto nagtinabangay na sila sa pagtrabaho sa bukid ug didto nagpadayon si Inday sa pag-eskwela ug nahuman siya sa high school na valedictorian sa edad nga 18 anyos. Nilabay ang pipila ka bulan, milugsong si Inday sa General Santos aron manarbaho ug didto nakasulod siya sa isa ka parmasiya isip usa ka tindera. Nanarbaho si Inday dili lang para sa iyang kaugalingon kundi para sa iyang mga manghud. Ipadala niya ang iyang sweldo ngadto sa iyang pamilya para adunay magamit sa pang-adlaw-adlaw. Iantos ni Inday ang kakapoy para lang mabuhi niya ang iyang mga igsoon. Gisakripisyo niya ang iyang kaugalingon aron maluwas lang ang iyang pamilya. Gani gisulti niya sa mua nga iyang mga anak bahala dili siya makakaon basta ang iyang mga manghud naay gikaon ug busog. Tungod sa dili kaya ni Inday talikuran, kalimtan ang iyang mga manghud, nabuhi, napadagko ug natabangan niya kini. Tungod sa iyang gibuhat, siya ang giilang inahan sa tanan niyang mga manghud ug mahal na mahal kaayo siya sa iyang mga igsoon.